Mo ni resulta sa gibiyahan og daddy. Pirti na intaw niya gihilak. Dili man pud namo siya pwede pa ubanon didto kay mag-overnight man gud sila dito as dagat. Unya, saon na lang pud ang mga trabaho pagkaugma, di man pud mi pwede manguyo. Wala ka man pud mi pabanon mo sa didto kay umpoy lang mo bantay niya. May lang og nami katabang kapareha ni Ibana kay okay ra. Tagbaw intaw mi puyon uyon saya kay gusto niya mga ligo na lang daw mig dagat bahalag kami ran tulo. Unya ka na makutsinsya gani ka kay wala nimo siya gipauban. Dala kong mapos kay maligo kong dagat kay. Walang kunin pa man ni mama guys. Unya nakalakaw me laon na naman sa hapon naka-decide na lang mi nga manlaag me apiki na pud ba yang oras ug maligo pa mig dagat. Nag-research sa Facebook may ganyan kita na mga tips ka pwede sa Talaingod, Davao del Norte. Unya unsa pa may gipaabot nato? Laag ta! Kung di ti kabiyaan o pagahuktan ko ang tanan ipanong pa kung di kinabuhi ang kinabuhi ko. Isa time sa gibati magkagutom ni hunong sa Midris tunga-tunga sa Talaingod. Ambot lang pud unsa ning lugar diri sa Talaingod among gihunungan oy. Sin kabalo mo comment lang mo diha sa baba. Kani iposa nato ni. Di ba lame? Kay pobre man kanilang sang pancit gisado ato ag halo-halo special. After 15 minutes, tada! Automatic serving na. Mga dagwes panggutom oh. Ug syempre, parisan sa nato nagpan para legit ba nga busog ta. No rice lang sa ta. Carbs magyapon ni naunsa. Pas break din ang pan vibe. Kwaon dayon, sabay tikangan dayon og 2 ka metros para abot dayon. Dili po dali mo utang ni sa misa. Dali ra kayo. Amazing. Brilliant. Kunya, wag na magbutumpik-tumpik pa. Kaon pero tay sa daw. Sa man jud, di ba maupay pagsugod og kaon? Human na tayo og kaon. Kamay ra ba yan ning tinae sa pobre niya. Pagka human og galimugmog sa tubig, kay busog naman ipang sulob na nato ng mga safety gear diha. Kay mo biyahe na sa ta. Tara! Ito sa biyoy! At chap kayo! Kalingaw! Ipanong pa kung di ti kabiyaan o pagahuktan ko ang tanan ipanong pa kung di gyud ko mabuhi ang kinabuhi ko kanino. Stop! Hello, Kalibulungan Festival. Mamista day me. So salamat kayo no kay approaching jud dito padulong sa Clips Cafe. Expect jud mo nga sa kaunon kayo ning lugaran ni Balimba Hills ba yan eh? Hills meaning to say tunga sunon jud siya. Dapat kusgan og kondisyon jud nato ang mga service para iwas aberya. Pero aberya ko kay way helmet ako ang mga backride. Wala man ta kabalo sa panahon, ginahinay ra jud ta. Tamang chill ride lang gud. Ayaw lang pud mininyog sundogan na nanoroy mig walay helmet ang backride ha. Asin kami pahinon niyo sa anog nangaon sa mo sa dalan. Uy, ano wala man ni helmet ang imong backride dong? Mao ba sir, namin ko nakita sa Facebook ng vlogger sa Sweet Food Living ang pangalan ng adto sila Clips Cafe Balimba Hills sa Laingod. Ito ganing may glass sir. Wala helmet niyang backride so wala na lang po na ako gipasuot og helmet ako ang backride. Bakante asa? Dito sir. Giskam na tang kuya oy, parking boy da siya. Bugoy bulis kuya ba? Boss, ako bantaan ni boss. Igani sila kainit mo welcome og bisita. Ha? Sige sa! Bantaan ni boss. Sige sa! Para malipay sila na lang tanan akong gipabantay sa akong big mic na motor. Mudo mo katanan nyo! Ay, hindi ko kayo. Apel. Og syempre, dili pud sila magpalupig pagabot sa The whispers in the morning. The life is in your eyes. sayang na ulo no si ate. Og welcome to Clips Cafe, the Highland Tourist Destination of Davao del Norte, GBL, Balimba Hills, Talaingod, Davao del Norte, Philippines. Nami diri sa entrance. Maunang, panglaag na mo diri ay musig pondos yung balay aron dili mo mga soko. So bago ka makasulod diri sa Clips Cafe, naa sila entrance fee nga 25 pesos per head. Ay, wa man ko nangutana dong. Kita dong, wala pa ito may nangutana. Ay, nagpa-remind lang ko sa itong mga viewers tayo na kaya at least katong mga wala pa kaadto diri sa Clips Cafe, makabalo sila kung pilay entrance fee. And it's affordable, you know. So na namin diri sa glass katong ginaingon nga glass. So diri dito na ito na tong glass. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never. Awa, respeto sa lagi mo sa mga single kay mabuak daw ang sa amin.
So since na naman ta diri sa Clips Cafe, ato ang silipo ng ilahang pinakahatis view nga diin kini jud ang ginapas sa mga bisita, pamilya ug mag-uyab. Sana all na uyab. Ug mao din nila ang pinakasikat nga ginadayo diri which is ang fiber transparent glass. Ug sa unang tamak nako, grabe, shocking, scaring, nerve-using. Mura jud intaw mataga ko ang mata mula po sa amin. Nahinumduman na inuna ko tong salida nga Squid Game. Unya sugdan na natog lantaw. Ang yamang kalikasan. Thank you. Manguli namin kay gikapoy na may sig picture ng glass dito. Sulit kayo kay ang mga tanawon ba, mga bukid ba sa mga mo. Kapoy may tanaw kay murag mahulog mo pananaw. So, manguli namin kay hapon na. 5 na sa hapon. Ngit na kayo makauli ng balay. Salamat. Don't forget to like and comment, subscribe to YouTube channel o gamuang page mga friends, mga person. Sweetford Living. Subscribe mo. Sweets for Livy, follow mo.